chat ko na nanawag dahil sa madlaw. Di pangutan naman sa kamutang pizza mo lang. Kasi kuwalyan ako nun. Hindi ko na pangutan na umuuban ba ko nito. Mingkoy, nog na diha. Dak pa na niya man. Nog na. Dali. Nog na ba dara o nagkamang? Diri na ako. Diri gani agi. Dito lagi ka na. Dali na. Da, di pa lupad rin na. Di. Dali ka dan at nagimuhang ko ano. Nog na. Nara o. Ala. Naka, ha? Sige, Ikaw na tanga. Wala di mo na makaon ning kuy. Ayan, nagkamraso. Di lagi na makaon, nalagad yung kaming kuy. Grabe kaming kuy, nga nakadaka makita dyan ni mo. Hindi pa dyan madakpan. Ala. Noon na to siya pa. Higpot. Ito. Nakurat. Nakurat siya. Oh? Wala, patay na kay Janggi. La. Janggi kamrot. Nga na din na sila pa. Ayaw ihulog diri tanga. Ibalik ito. Dool na ako ba, kabaw siyang dool ko, yaring gihulog. Inana siguro na sila sa mag-ilang ikuan ang makadakop lang isa. Ayaw lagi ihulog. Wala, lagi pangut. Isa ra ng patjin, di siya kanuun. Ugaw lang. Isa pa mong kung banta dyan, ning kamang-kamang pa. Oh. Naputol lagi eh. Wala lang. Napatay na. Patay na. Ayaw ihulog. Ayaw Ayaw hulog ha? Yung sudrab na itong katanawa, yung sudrab na itong Masaksak na to dito. Kwan ron. Hilod siya ka na. Wala, patay na. Hi guys, madyong gabi eh. Nalingaw miniming koy kay nakadakot sila ka na na alipat. Alipat umanay tawag na mo dito. Bay sa una ka na bitong magkamang-kamang sa bungbong nga o gimuhang hilabtan ka na murag mag-amag. Ala, nawa nagi. Lipat pa may nga na. Ikaw. Wala, patay na to ga. Gimadyo ni siya kamrot. Diyan ganiya guys, sige nagluto siya adobong manok. Guys, mo na giluto ni Gian ganiha. Adobong manok. Mangkamukan, giwagan ka? Sa may mga gikabusgan? Katungpahan nga, pagtimo sa panday, ako minikaw. Ang panday mo, ang timo. At katoy nun natulog ka nito hapon, ikaw timo. Guys, manyapon sa taninjo guys. Taganday ko kamuti guys na tagaan ko kanon ni kamuti sa silingan. Salamat ni Ate Mirian. Nga tiyahin ni Junjun nagatagda nagikan ko no nagbukid. Ani nga dingagon ugma. Isa kay color dani puti ra siguro namang koy uban nga color kwan ba violet. Puti ra siya. Puti ra na. O basta hindi po rin nagdangag kung kuha na siya yellow. Dangagan na hugma guys. A few moments later. Guys, medyo buntag din yung tanan ako na ko ni Jejin Burst na napakudari guys kanang laba. Ang laba ko dyan. Ang si Junjun pa dito nga trabaho si dyan trabaho nun. Si Pamanday. Nandiya sige yan nagmudjol. Nakadari guys na ginahinay yung laba. Pero ninging rato siya ganiya nga isara ko no kung tabangang pangayhay. Laba na pod guys. Kinsaan mga jud. Mga jud na yata ang kinabuhi. Mga laba. Mga putay suot po dito mga laba. Dyan. Mga kanadya guys, mga isda ni Gian. Ginamuhi man na isda. Diyan ipang baligja. Mao na daghang kwanda na daghang isda na. Ibutangan ni jag kanang naikuan. Dahon. Daghan nang ijang isda magsigila magpanganak. Madyo na laman makakuan siya. Makapalit siya ijang kanang kuan. Load, pang-load ni siya. Muna ko gina siya buhig kanang isda. Mo po na ijahang kalipay na mamuhig isda mo na ijahang kuan lingaw dali ra mo man og laba guys basta imura nga kantakantahan paminawan nimo kana na music dali ra mahuman di ra nimo naon nga kanang daghan kag labunon malay pa dagang cellphone palubat na pud kay hamang pa music naminaw ko kana na music
sa YouTube. Kusog man kananay signal, kusog og signal ron manang sige ko panglaba. Naminaw ko kananay mga music sa kananay YouTube. Dali ra, mahuman. Peto ko mahuman kari na lamang mga puti inja. Charge sa ninahan niyang cellphone kari jet kay nanubat man kaya manggipa music. Mugreet sa akong birthday ni Ma'am Sanilin Junsay nga naa sa Bacolod City, Negros Occidental. Happy birthday ni mo, Ma'am. God bless. May naot ko nga tagaan ta kag daghang birthday mo abot sa imong kinabuhi. Enjoy sa imong adlaw karon. Ano ba? Sinisi mo kada na. Panay yan kay. Doy naman ito. Guwang naman to, sikit naman likod na to, magbako-bako. Ano bako-bako? Kanang maganana ba? Bako-bako kang maganana ba? Tiguang na ba dyan to? Hindi na ba ito makaipuyo ko kay tiguang na ba yan to? Suntabangin kay ito. Lila man tos nanay. Ano siya ko katawin? Hey guys, pag humanag pa ni Udto, diya, nakahaman naman kong banlaw. Sige yan, ganahinay na si Jagkuan. Pangayhay. Ito bang ang nanay guys? Oh, nangita. Ngisi-ngisi din. Tuyab na. Wala yung katingad. Baan? Wait, tama. Awa. Dahan pala di ko. Nga naman din na naukhan. Katingad din doon. Mga pupin mo yung Marami mag-YouTube po YouTube mag-doon pa po mag-YouTube. Doon. Basta topic na ni Uyab. Kung ba na. Nga naman din na. Wala niyong maat. No. Na? Ito ka arataan. Mataas ang pumayan eh. Kanitanan. Ah! Oh. Adyo ka diha kay. Wala ni ko ni mo tabanig. Pangkuan na na, kuskus. Banlaw, para isa. Kurang isa dahil kita ram kas ay adyo nun yung nakaga. Okay, okay. Wih, ganyan. Wih, tak biar makin mo nakamakita ka. Ay, nakugi. Ako yung maikuriti katag mo, madali ilang yan. Ikaw, ang patuloy matabang. Ako rin, ay, diniki katag ilang yan. Ikaw mo rin matabang. Ano tawag? Ako pa way natabang, grabe na panguskus dani. Naimuhang sanina ara kang ugaw. Pas ma, pas pa. Ikaw maghayay. Ang bilang sinilas, bakit ako yung magkakal. Ay, ang sila, trago mo, sikit ako po. Buda yun. Ako di ka nagkapangan, ikaw na nangyayay na Oh. Kapoy na rin ako, gi. Ha? Kapoy na ko. Kapoy lang good, kumilabot na ako. Asa mo itong, kumpit. Pero ba't ang matanya? Hindi ko na maglayas, mga anak ko ba nun? Kapit na maglayas, hindi ko na po ganun. Tara nga di hajog siya, sige yaw-yaw, gawa pa kayo nahin. Ala, nalubadan. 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 Isa lang yung paglaba. Ako di ana. Nalubadan lagi ni. Urot naman itong sani, nagkakabad. Bulubad pala ng puwagi. Ano man ang lubadan na. Di ako ka. Ikaw minaglabad. Ako yung magpana na. Nalubadan yung sanina. Da, mayra. Griti. Ah, kaluya. Mga gila biya kung jacket nga mao. Nalabi. Wala ka pa itabay. Da, kabaos ko, ano na may bijang maong. Muna ito gusto ito ni Buli Matay. Kung na mas barko. Karong si Manahan at tamang layas ha? Ha? Karong si Manahan. Sa pizza tuwin. Doon sila din lawan na di ko na ba't sinibalikin si ba? Mudyo na. Nahoy na wag kapanangin si Uyab no. Paitali pa mo tahan. Ang mudyo na ko itay. Makuha ko mudyo eksibin.
Dinang ko na kung dulit 7, ibig sabihin dapat mo man na ako before maglusi. Ang kaputa. Diba ko ka nakapanangit? Hindi sa mga lang yun. Siyempre nun, babe. Babe, muli kami gold, diba? 1 week. Awa. Awa, Sige. Wala. Wala din nagayay din, sigyaw-yaw. Nakatagan ko, no? No. Ay, di ako nagayay. Nakatagan lagi ko, babe. Lagi lang tawagan. Kajijimon. Okay. Taoy. Digimon. Digimon, pero bigalahan. Kilig-kilig. Babe, pakulo. Luudap. No. Luudap. No. Babe, no. Luudap siya. Dati na namuot mo ka. Muot na o kilig. Jijimon. Digimon, sumamot Hindi ako dito. So may shoot naman. Ba't ang zipper na sa kilid? Hindi ka maka kuhanda na kay short na baji. Mga sanay na baji, di ka maka kuhan. Pagtaubi, hindi mo. Pag dali diha, kaya na kang mapasad. Hindi lang kang nahunat mo, hindi ba ha? Hindi ba? Hindi ka. Jijimon kayo. Digimon. Babe, dyan. Babe, buha na ka sa mga motor. Yak. Yeah. Pasigayero sa mayo. Sa inang bro, mga PC. Kapisi. Mga may strap sa liog kay murag nylon. Wa na, ngayang puti, pati ng Di lubada. ka makarelate dana kay di ka baji. Hindi nga, lagi ko kita sa akong kanina ng katong leader mo, gilaban mo. Giyapin ni mo, kaya ako na limang laba. Ano? Purot na ang labon na dana, wala na nabilin dito. Gisugo ka. Gisugo ba kang giyapin ako ah. Bisan pag wako nimo kisugo, gyapon nga pilon. Kay. Wala jud na imo ang nanay made nimo. Sama ka. Kaya. Naluto. Nakabantay og nay uyab. Uy, that no. Sa pininong ko, sa piningiso. Ang sabano. Mupay na nung ko, mupay. Piningiso. Ginawa. Kuyawan nimo pa. Ikaw pa'y manugo, ikaw pa'y mangisog. Okay ra ka dana? Nanugo man ka, ikaw pa'y mangisog. Ako na ako nakapiga pa sa tinduga dyan lang ngayon kayo. Trabaho di adyo di agyaw-yaw. Naro ba? Mga next week naman no? Yes, kay kita ka. Sidaduhan ka kay nawon kasi mo. Di. Ano pa namuot si Jan ta kinakamuot dito nga. Hindi mo kayo. Ang lood. Hangin man ang magkalit oy. Kataga Pagdali naman. dong. Lumit. Pero bamilan mo yun, pinakapiga diya. Pamot kayo ang kuan. Conditioner nga deal na pink. Excited na po mo. Banding nila sa tail. Excited na yung kuliki. Banding. Teacher ko na nay nanawag der sa madlaw. Di pangutan na sa kumutang pizza mo lang ka. Korean ako nun. Hindi ko pangutan na muuban ba kung Nakakapit lang. hindi ka mauwa mo pasok eh. Hindi ka mauwa mo pasok. Really? Natag man ang pumastig. Lagi mong pares kay di man sinday ko still. Pinsa mo. Siyempre chicks. Ngayon, paso nga ako. Chicks lagi mo ang pares. Sa kuha ni Undoy. Side ni Undoy. Sure ba? Yes. Abi ko siya ate akong pares. Makay, okay. Wait, di kayo unaw ba? Diyan makauya po taga-side ni kayo. Kasi makauya punta. Sabihin, nanay, Grabe ka kunik-kunik kung mga storya mo. Ako nga nga niyo, bakit ka buhol? doon na yun na. Kasi makauya na punta.
napud ko. Napod ko. Ibig sabihin, Hoy, dabay. Nagusto na yun. Mali mo di ay. Nasa bulan Sa pro na. masakpan na din mo ang kun. Nga naman ka din mga laki na. Sa masakpan na din mo din mo ang kun. Papa, ito mo ka. Ay, sus. Ang latis. Kasi ano eh, naputi kay pawis ito. Uy, ato na nang humanon. Puya na ba eh. Ano na, magkikapoy naman. Naku na magkinisingin, laban-laban. Remembrance sa Mrs. Manila. Yan, Jim. Naglim pa siya. Tingnan niyo pa siya grawan to. Karoon ko matay yan mga ko. Ako, pag mudyon na ka. Ha? Mudyon na. Yan na. No. Wala. Isa to. Grabe.